adlaw kaninyo mga higala, niya nasab kita niiling atong takna sa pagtuon. Aron atong pagaisgutan ang atong leksyon niiling si manahona. Gani, ang uluhan sa atong leksyon mga higala o mga kaigsunan, nagkanayon din sa English, the Holy Spirit and the Church. O guban ka na to sa pagtuon niiling si manahona, mao ang atong stewardship o Trust Services Director si Pastor Dan Palomares o ang atong youth pastor sa SPUC Garden Church nga si Pastor J. Policarpio. O ubani kami sulod sa pila ka mga gutlo aron atong pagatunan kining atong leksyon niiling si manahona. Pero sa dili kita magsugod, atong hangyoon daan ang panalangin sa Ginoo pinaagi sa usa ka pagampo. Hangyoon nato si Pastor Palomares nga modubalan niini. Magampo ta higala. Amahan namo nga naka sa mga langit. Gikan kanimo nagaawas ang panalangin ug ang kaalam. Ining taknaa among sugdana ang pagsubay sa mga puntos sa among leksyon ining si manaha. Tuguti nga amo kining masabtan. Amo kining madawat isip nga imong mga anak ug amo kining kinabuhian. Among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Karon nga simana mga kaigsuonan, nindot kayo ang atong coverage sa leksyon kay naglangkob kini sa kalambigitan sa balang espiritu sa kinatibuk-an nga pagpadagan sa iglesia. Usahay nagunahuna ta nga ang balang espiritu nagalihok lang sa individual nga level, pero kining ihang trabaho pinaagi sa usa ka tawo nga nahimong sakop sa mga iglesia, tipik lamang kini nga bahin mga higala. Unya usahay matintal pud ta, Pastor J, nga ang atong iglesia sakto na kayong pagkasukad, Pastor Dan Palomares. Tungod kay daghan na kay tag mga missionary activities ang atong wali. Imagine ka ni atong niaging Sabado na hisgutan ni Pastor Faigaw that we baptize as much as 1 soul per second. O kada minuto na 60 kabuk ang mahimong sakop sa iglesia. Pero kining tanan di ay mga higala o mga kaigsunan, wala gyoy atong ikapahid ini nga kahimayaan sa iglesia kung dili pa tungod sa balang espiritu. Pero sa dili pa ta madto sa unahan, atong basahon una ang atong saguluhon nga bersikulo. Hangyoon na to si Pastor J alang niini. Yes, ang ato ang memory text mabasa sa Episo Kapitulo 4, versikulo 3 hangtod sa 5. Nag-ingon sa dinhi, nga na nagtinguwa sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapos sa pakigdait. Sa 4, may usa ka lawas ug usa ka espiritu, ingon man usab nga gipanawag kamo sa usa-usab ka kapaglaom sa pagtawag kaninyo. 5, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Pagkanindot kayo sa atong memory verse karon nga Sabado. Nga ang watchword nato dinha, Pastor, mura og panagkahiusa kay nagisgot diha usa. Ang pulong usa gibalik-balik pod kapalo ka sa Biblia, nihit kaayo ang mga panid niini. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo nga kung isulod ang tanan nga angay isulod bisag ang kalibutan di pa kaigo, no? Pero dinha gibalik-balik ang usa ka pagtuo, usa ka Ginoo ug usa ka bautismo. O ang posibilidad mga kaigsunan nga kining pagkausa sa iglesia mahimo nga magmalampuson pinaagi lang gyud sa buhat sa balang espiritu. Kani akong gihuna-huna Pastor Hes nga ang dynamo ba, no? Ang dynamic giunsa bitaw, giunsa ni siya sa balang espiritu nga naay mga tawo nga gikan sa nakalain-lain nga background sa kinabuhi. Dailahig mga mentalidad, dailahig mga damgo, direksyon, mga ambisyon. Unya nahimo silang kabahin sa usa ka iglesia. Ang iglesia daan usa ni siya ka gitawag organism, no? Usa siya ka kanang istruktura nga naapoy nagkalain-lain nga bahin nga naa dinha, no? Naay mga level of gitawag agencies nga naa dinha. Pero matingala ka nga ang maong
daghan kay nga mga makinarya mga kaigsunan mapadagan man gyud kana tungod kay na ay gahom dinha nga naguna ug mao gyud ang hinungdan sa kalampusan ug inunta sa spontaneity kana bitong ang padung sa tuo wala na saag, ang padulong sa wala na saag. Kung asa padulong ang direksyon, ang tanan gyud aduna sila gitawag synchronization. Wa gid lain kapahiran kapasanginlan ang balaang espiritu. Yeah. Mao day na pastor nga ang atong nga pagbasa sa teksto nga especially sa verse 4 nag-ingon sa nga wala ra siya mention about sa unity. Gisuportahan sa about sa paglaom pagitawag kita pinagi sa paghiusa diha sa paglaom. Mo na nga ang iglesia di ay mga kaigalahan nga ang iglesia mahimo ni siyang imposible nga nag-exist kung wala usab ang tabang pinaagis paghiusa diha sa balang espiritu o sa paglaom nga giandam diha pinaagi usab sa balang espiritu. Yeah, I think kanang panagkahiusa bitaw nga bagay. Lisod gyud kayo na siya ma-accomplish kay katong gisgutan ni Pastor Paromaris kaganina, one organism. Butang nato pananglit lahi-lahi og pisa ang usa ka makina. Pero pag switch nimo ana sa iyahang ignition, andar na siya unya harmonious gud kayo ang iyang pagpadagan. Pero to think of the different individuals diri sa atong iglesia, lahi-lahi man gitag kultura. Unya ang nakanindot pagiliha Pastor Palomares, lahi-lahi og utok ang mga tao. Oh, lahi-lahi ta og diskarte padagan kung asa ta paingon, pero kung imong tanawon, the wonder of it all, the church goes along pretty well. Maayo gyud kayo ang dagan sa iglesia. Kining tanan mga kaigsunan tungod ni sa nagahiusa nga presensya sa balang espiritu ug mao gyud na ang atong timan-an kanunay labi na sa atong leksyon ining semana. Gani dunay ginagmay kay na ko nga eksperyensya Pastor Buscato nga kanabitaw na kay gi-prepare nga mensahe. Okay. So na kay dugay na nimo gi-prepare. Pag abot nimo sa iglesia di didto ka mo hatag niya nga mensahe. Ang alawiton nga wa gyud mo nagsabot sa singer mihaom sa imuhang giunahuna nga mensahe ha. Kana ginagmay kay na siya nga dynamic mga kaigsunan. Pero diha nimo mapuribahan nga kining balaang espiritu wa gyud ni say puas pagtrabaho nga ang iglesia mo function lang yun dinha sa iyang panagiusa. Insakto gid ay nakoy na dumduman pag yun Pastor just last week na ay family day ang usa ka eskwelahan bitaw og they are having their theme bitaw na sila theme nga ang ilang theme is unity amidst diversity. So I would like to emphasize pod sa ato ang mga viewers nga there's always unity bisan lahi-lahi ang atuang background, lahi-lahi ang naa sa community kay we are focusing not just only sa individual but as a whole ba. So sa iglesia nato God really wants to preserve unity and also nga bisan na ata sa ginatawag nga nagkalahi-lahi sa atong background. Yeah, actually daghan kayong paagi nga ang balang espiritu gyud himong responsible. Gani dili lang kay daghan sa tanang butang. Okay. The Holy Spirit is responsible in the unity of the church. Sama pananglitan. Ang atong pag-compose sa atong mga fundamental beliefs. Lahi-lahi man ta og kahimtang. Insakto gyud. Pero ang doktrina nga imong gitun-an didto sa laing bahin sa kalibutan, Africa, China, America, diri sa ato sa Asia, everything is made possible by the Holy Spirit. Matigala ka nga, maski kita wag kining adaptability bitaw, Pastor. Kanang siyempre pag-abot sa mao nga doktrina, no? Lahi-lahi nga kultura ang giabtan. So lahi-lahi nga kung sa binhi pa ni gisabwag sa lahi-lahi nga umah. Kining kung sa agriculture mga kaigsunan nga linya, dili ang usa ka binhi mo thrive sa tanan nga klase sa umah. Literally, di ba? Pananglitan mangga. Kining mangga dili ni mo thrive sa tanan nga dapit mo bitaw nga naay mga dapit nga ang ilahang mango production, pananglitan maghisguta dito sa Visayas o sa Guimaras. Unique kaayo, maayo kaayo kay ngano man ang composition sa ilang yuta, ang nature sa ilang terrain o ang ilahang environment haom gyud nga pangmangga. Okay. Pero balik-balikan na to ang doktrina, no? Ang binhi sa kaluwasan, ang doktrina pananglitan sa iglesia.
pag-abot na dito sa usa ka kultura, sa usa ka komunidad, matingala ka nga lahi nga komunidad, pero nganong maka-adapt sila, nganong maka-absorb sila sa unsang pamaagi. Unya, the same ang practice like Indonesia, Pilipinas, lahi kaayo nga mga tao, pagdawat sa usa ka doktrina mga kaigsunan, like the Sanctuary Doctrine, nga mao gyud ang major doctrine sa Seventh-day Adventist Church, nganong ang adaptation spontaneous kaayo, ang ilahang pag-internalize sa doktrina maayo kaayo, the same level of intensity and understanding. Balik yun ta sa pagdayeg sa atong Dios sa pagpadala sa Balaang Espiritu. Amen, amen. And sakto di ay nga ang Balaang Espiritu mo to sa nga gi-consider sa Ginoo ang nagkalahi-lahi nga dapit or background nato. Pero ang punto diha nga through the Holy Spirit pinaagi sa Balaang Espiritu, ang gibuhat niya is gi-create niya kining gitawag spiritual band sa atuas matag usa. Sa especially sa community. Through pinaagi usab sa iyahang pulong, kay ang pulong sa Ginoo it was a common kuan magud sa ato ang pulong sa Ginoo it was already inspired by the Spirit. Yeah. Sa luon ako tong imuhang statement. Ngadto paingon man gyud ta sa ultimate gyud nga manifestation sa usa ka Kristohanon sa iyang pagdawat sa Ginoo. Kining tanan pinaagi sa Espiritu gihapon. Gani si Ginoong Hesus sa lihang ang gibautismohan siya, diha man gyud ang presensya samahan nga nadungog gyud sa kinatibuk-an sa tanan nga nagsaksi ni adtong tungura. Unya, ang presensya sa Balaang Espiritu mga higalag mga igsuon, tuwa dito pinaagi sa lampating nga mikunsad kang Ginoong Hesus. Now, atong isgutan karon kining panagkahiusap diha sa bautismo. Okay. Kay sa nabasa na ito kaganina, na may usa lang ka bautismo nga mahimong kasinatian sa tanan nga mga katawhan sa Dios ni ining kalibutan na. Atong nasabtan mga kaigsunan nga diha sa bautismo, mahulagway nako nga mura ni siya og naidaghang kayong mga sandayong, no? Gikan sa nagkalain-lain nga mga dapit, gikan sa nagkalain-lain nga mga background. Una kining daghan nga mga sandayong ni hatag ni siya contribution sa usa na lang ka channel, sa usa na lang ka sandayong. Na kung panalitan tanaw na to ang dynamic din sa baptism, lahi-lahi ang mga purma adtong mga sandayong, no? Naay sandayong nga kwadro ang iyahang purma, nailingin, naasiguro'y triangle ug uban pa. Pero pag abot ito sa usa na lang ka sandayong nga mao ang bautismo, paglusot adto niya, usa na lang tong purma tanan. Usa na lang to siya tanan. Muna nga naghisgot ang Balaang Kasulatan nga usa lang ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Dili lang kay gi-emphasize din mga kaigsunan ang gitawag nga baptism by immersion. Apan ang gi-emphasize din mao nga ang kadtong tanan nga nilusot didto, usa lang adto ang iyahang nadawat nga klase sa gahom, usa lang ang iyang nadawat nga klase sa panalangin, usa lang ang Ginoo nga iyahang gipailawman, ug usa lang ka iglesia ug pamaagi niini diin didto siya nagpasakop. Kining pagka-usa, Pastor Dan. Actually, ang atong kasinatian manggod sa bautismo mga higala, kung imong tanahon ang Roma Kapitulo 6, mura og tibali nakighiusa ta sa tanan nga nasinati ni Hesus didto sa iyang kamatayon. Namatay si Jesus. But through baptism, ako nga Kristohanon, namatay po kukuyog niya. Unya, sa lihang nga gilubong siya dito iyang lubnganan, ako sad, gilubong ko ngadto sa tubigon nga lubnganan o gihawas kauban ni Hesus nga usa ka bag-ong binuhat. So, kini nga pagkahiusan ako, which is my togetherness with Jesus. Nahimo kini siya nga virtue, pinaagi sa Balaang Espiritu, ug tungod kay nahiusa man ko kang Kristo, mahiusa usab ako sa tanan nga kauban ako nga masig ka magtotoo. Na sinati na mo ang usa ka matang sa bautismo, misulod kita ngadto sa usa ka matang sa lawas ni Kristo. Mo nagiingon di ay pastor og mga kapaglaom nga baptism is the most solemn renunciation of the world. Kay pinaagi na bautismuhan kita, pinaagi usab sa Balaang Espiritu. Mo nang giingon bitaw nga we are baptized into a specific body
of church or church body, unsa man ang maingon nimo, Pastor? Why is it specific church body? Okay. Atong ibutang makaigsunan sa usa ka plataporma nga kining bautismo, sama sa ritual no nga ginahimo sa mga organizations dinhi sa kalibutan. Kung moadto ta sa mga batan-on dunay gitawag mga fraternity, naa na sila mga rituals nga maghatag nila og banding sa pa nga pariharatag nadawat nga bunal, no? Ikaw nakadawat kag 25 ka bunal, ako nakadawat kog 25. So mauna siya ang nakapariha nato o nakapahimo nato nga usa. Now going back to the statement of Jesus Christ, sa diha nga hapit na siya mamatay, ingon niya nga kung mosunod mo nako, makadawat ba ka mo sa bautismo nga akong madawat? Gigamit niya ang pulo nga bautismo makaisunan. Paghatag og ilustrasyon nga ang bautismo, usa ni siya something like a discipline, no? Usa ni siya ka disiplina. Usa ni siya ka ritual nga ang tanan mo agi dinhi paglusot nila didto usa na lang ang ilang purma kung sa galingan pa ni nalahi na ang bugas, nalahi na ang binlod, nalahi na tong uban nga tahop, no? So pagawas didto pinanalitan kana nga channel nga bautismo bugas na tanan, so bugas ra gyud na siya tanan. Ang buta mo ipasabot mga kaisunan nga kung kinsa naghimo adto nga bugas lang ang mulusot, ang bala ang espiritu nga paglusot ito sa baptism, ang tanan nga nabautismuhan og Kristo, no? Gisuluban og Kristo na usa din na sa usa ka iglesia, but ipasabot nahimo siyang kabahin sa usa ka lawas tungod sa mao nga bautismo. Mao di na Pastor Dan og Pastor Heshbon nga ang bautismo mao ni siya gitawag nga positibong nga lakang, positive step. Alang nga kita magpa-under sa otoridad sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu nga we will be united. Kaya maghiusa kita, mao ni siya ang positive step nga gibuhat sa Ginoo. Actually kining bautismo mao mo gini naghiusa sa tanan nga mga katawhan sa Dios ngadto sa usa ka lawas. Napay daghang gibuhat ang balang espiritu sa iglesia aron klaro gyud nato nga may panaghiusat ang tanan. Sama pananglitan kining diha sa pagtuo og sa doktrina ug bisan pa sa atong pagmisyon ngadto sa uban gihiusat na one mode of doing things like this tungod na sa balang espiritu, Pastor Day. Gani mahinumdum ko sa history bitaw aning pagkabuo sa to ang mga doktrina, no, ingon nga usa ka iglesia. Gahuna-huna ko sa una mga higala, mga kaigsunan nga naghimo lang sila og usa ka meeting, no. Kunya dito sa mao nga meeting, nag-come up sila nga okay mao ni ang atong plaster sa atong doktrina. Dili na mao ang literal nga nahitabo, no. According to our church history, dunay mga pag-ampo nga gihimo sa usa ka state, dunay mga pag-ampo nga og grupo sa mga tawo nga gihimo sa usa ka province. And then sa diha nga ang usa ka province nag-come up nga mao ni ang atong doktrina, ang lain nga probinsya nag-come up nga mao ni ang atong doktrina. Ang lain nga syudad nag-come up nga mo ni ang atong doktrina. After prayers, pag-asimbol nila mga kaigsunan, wonder of all wonders, usa lang ang ilahang doktrina nga na-come up. There was no votation, Pastor. Wala votation nga gihimo ani nga ora bitag moingon nga okay, by the rule of majority mo ni atong doktrina. Sultian ta mo mga kaigsunan, dili na mo nahitabo. Ang nahitabo dunay mga independent studies nga gibuhat sa mga pioneers sa Seventh-day Adventist Church. O human sa mga independent nga mga study and prayers, nag-asimbol sila, matingala ka nga pareha sila og konklusyon, pareha sila og observation, og pareha og linugdangan ang ilang mga pagtuon. Naay very interesting fact yan ni Pastor Dan. Nagisugutan man nato ang foundation gyud sa atong iglesia. Pagsugod gyud, dihay 5 major doctrines nga nagsugod sa leterang S. Second coming, sanctuary, state of the dead, spirit of prophecy, ug Sabat. Kining 5 nga letter S. Unya, foundation ni, asa na ito ni nakuha. Dili ni kay ato-ato lang. Murag adaptation ni siya sa mga gituhuan pod sa other people nga nahimong nagkahiusan ni atong tungura gikan maputo sa laing mga tinuhuan. Pero wonder of wonders sa giingon ni Pastor Palomares, the Holy Spirit was responsible in the compilation of these fundamental beliefs, mga kaigsuonan. Mao na siya nga ang Biblia, kung aton tan-awon, mao na siya ang the most authoritative nga makahatag o makadiscern sa spiritual truth and error.
Yeah. Mo na siya within sa ato para ma-unite kita nga usa ra gyud ang ato ang sundon which is the power under the power of the Holy Spirit. Yeah, unya higala dili ta ngay matingala nahisgutan man to ganina nga 5 tong foundational doctrines. Unya karon ni abot na ta Pastor Dan og 28. Nag-anam og kadaghan. Yes. Unya we believe that the truth is progressive. Exacto. Pero kining tanan pinangayo og uban sa panalangin sa balang espiritu nga ni come up ta ni ining mga butanga. Gani dili pud nato ikalimod nga within the rank no of the Seventh-day Adventist Church naa din hay mga slight different kanang acceptance no sa uban nga mga doktrina. Yeah. Pero sultian ta mo makaisunan dili sa gitawag nato nga mga cardinal nga mga beliefs. Doon na tayo slight nga diferensya pero dito sa katong mga daplin-daplin nga mga cardinal beliefs. But with respect to kanang gitawag natong distinctive doctrine sa Iglesia Adventista, kining tanan makaisunan na pundar sa balaang kasulatan ug siugdahan sa usa lamang ka balaang espiritu. Mao di ay Pastor Hesbon o sa Pastor Dan makapaglaom nga ang balaang espiritu mao ni siya ang gitawag nga nagahatag nato og panahon nga moduol kita sa ginatawag written word which is the Bible. Yeah. And para dili ta molayo sa ginatawag living word which is si Jesus Christ. Yeah. Mo na sang punto di ay pod sa Ug to. tungod ni ini mga higala, kining tanan gitagaan ta og armamento sa Ginoo pinagis balang espiritu gihiusa ta niya. Ug tungod ni ini nga panagiusa, ang usa ka Kristohanon dili matagbaw nga iyahan na lang ang kunon ang kaluwasan liha lang sa kaugalingon kundi iya pud ning ipahat ngadto sa uban. Unya sa kadaghan nga mga paagi mga kaigsunan, gani wala na lang kaabot og 20 ka mga nasod Pastor Palomares Gamay na lang gyud. wala masulod sa ebanghelyo, Praise the Lord. no? Dili man ni sa ingon nga ato lang ebanghelyo pero sa tanan nga mga nasod nga gahi kayong sudlan, everything is being set in place pinaagi sa ministeryo sa balang espiritu. Gani doon ako ikatampo ni ana mga igsoon nga doon natin nagkalain-lahi nga mga metodo sa pagdala sa maayong balita. Ang akong hangyo nga walay usa unta ini nga atong i-criticize kay ngano man iyahan is balang espiritu sama ni ang balang espiritu mura na siya mananagat Pastor Hesbon nga dili lang kay pamingwit ra iyang sistema. Naa siya'y pukot, Yes. no, naa siya'y Naay baling, basnig. naay basnig, no, naa siya'y laya. Kining tanan mga kaisunan mo ni ang gihimo sa atong iglesia. Lahi-lahi nga mga metodo na atay media ministry, na atay pagwali personal, na atay personal nga mga pagbisita. Kining tanan dili nato idiskwento, dili nato tagaan og inon ta nga makaminusta sa usa ka pamaagi kay dinha ang balaang espiritu mitrabaho para sa kaluwasan sa kadaghanan. Ako idugang Pastor Kadyo Trayod ana ang balang espiritu mo ni sa day ang responsible good sa ginatawag missionary outreach. Yeah. Through missions and services nga gigahin sa Ginoo kanato. Yeah. Tungod sa walang espiritu mga kaigsuonan, may dako ni-explode ang iglesia sa ingon ini ka daghanon nga membro o nahimo kining dako nga panalangin tungod kay nagpaluyo ni ining tanan walay lain kundi ang balang espiritu. Mga higala, wala na kay igo pang panahon aron hisgutan ang daghan pang mga detalye. Sa dili pa kita motapos ni ining atong pagtuon, atong paminawan kining usa ka dalit sa awit. Amid the countless blessings the Lord has given me,
change the world. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. Amahan nga balaan, salamat kaayo nga niining si Manaha. Among nasayran nga ang panagiusa sa iglesia nahimong posible pinaagi sa presensya o sa ministeryo sa Balang Espiritu. Salamat o Dios nga imong gipasinati kanamo ang panagiusa diha sa bautismo, panagiusa sa pag-interpret sa imuhang pulong, bisan pa sa among foundational beliefs ug doctrines. Ug gani hangtod nga among gipahat ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan sa ibuang kalibutan aron matapos ang buhat ug imong masilyuhan ang imong mga katawhan pinaagi lamang sa Balang Espiritu. Salamat o Dios nga imong panalanginan ang imong mga katawhan nga nagtuon sa imong pulong, ilabi na ang among mga magtutudlo nga maoy muripason niining pagtulunan sa iglesia samtang among pagatun-an kining leksyon. Salamat Ginoo nga ikaw motubag sa among pag-ampo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deed. He will magnify my efforts and I'll understand at last that by these small and simple things are great things brought to pass. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.